Samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo mana kaninyo. Mga igsuon ni atong santos nga misa atong iapil sa nga pag-ampo kining pipila ka mga intensyon. Atong iampo ang atong mga higala nga nagsaulog sa ilang adlaw natawhan karon. Naguna ni ini ang atong higala nga si Edith Lim, si Father Charlton Plateros, si Milet de Jalisco, Tisitan o si Audrey Don Tumada. Ato sab iapil sa itong pag-ampo alang sa maayong panglawas ang atong mga higala, sila Ikit Butalid, Jacinta Crescencia, Jancy Ann, Mario og Milicia og si Joey. Og usab atong iampo ang makalag sa itong mga higala nga miuna na kanato. Labi na ang kalag ni Luisa Ong iyang adlaw natawhan karon sa kalangitan, si Antonio Chopana, usab for the intention of Ma'am Nena Golias. Ug alang sa atong tagsa-tagsa ka mga personal nga mga intensyon, atong ilakip nining atong santos nga misa karon. Mga igsuon na sayo kita nga kitang tanan mga masalaypon, kitang tanan mga makasasala. Aron mahimo kitang andam ug tako sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-uno ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. Makagagahom nga Dios, himua nga magsangyaw kami sa gahom sa Ginoo nga nabanhaw. Kami nga makadawat sa pasalig sa iyang gasa, makaambit unta sa kinabuhing dayon nga iyang gipadayag. Kini among gipangayo pinagi sa Maguning Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang pundok sa mga magtotoo usara sa hunahuna o kasing-kasing. Ug wala kanilay miingon nga siya ray tag-iya sa iyang kabtangan, kundili nagambitay silang tanan sa tanang mga butang nga ilang gihuptan. Uban sa dakong gahom, ang mga apostoles nagsaksi sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus, ug ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Walay usa kanila nga nakulangan. Kadtong may mga uma o mga balay, nagbaligya niini, ug ang halin gitugyan nila sa mga apostoles. Gibahin-bahin kini sa mga apostoles sa tagsa-tagsa kanila, sumala sa ilang gikinahanglan. Ug mao nga si Jose, usa ka Levita nga taga Sipre, nga ginganlan sa mga apostoles og Bernabe, nga sa ato pa ang magdadasig, mibaligya sa iyang uma ug ang halin niini iyang gitugyan sa mga apostoles. Pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo hari gibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo hari gibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo hari gibistihan siya sa kasanan. Gibistihan ang Ginoo o gibaksan sa gahom. Ang Ginoo hari gibistihan siya sa kahalangdon. Ug gibuhat niya nga malig-on ang kalibutan, nga dili gayud matarog. Ang imong trono nagabarog nga malig-on sukad pa sa karaan, sukad sa kahangturan mauna ikaw o Ginoo. Ang Ginoo hari gibistihan siya sa kahalangdon. Ang imong mga balaod takos gayud nga kasaligan, ang kabalaan angay sa imong balay, o Ginoo sa tanang mga adlaw. Ang Ginoo hari gibistihan siya sa kahalangdon.
Ang Ginoo mana kaninyo. Kinutlogi kan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon kang Nicodemo, ayaw ikahibulong nga ako nagingon kanimo, nga kinahanglan magpakataw kamo pag-usab. Ang hangin muhuros bisan asa kini buot mo padulong. Madungog mo ang paghuros niini, apan wala ka mahibalo diin kinigikan o asa kini padulong. Ingon usab niini ang tanan nga mataw pinaagi sa espiritu. Unsaon man pagkahimo niini, nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, wala ka ba mahibalo niini nga inila ka man unta nga magtutudlo sa Israel? Sultihan ko ikaw, gisulti namo ang among nahibaluan, ug nagmatuod kami sa among nakita, apan wala ninyo dawata ang among minsahe. Kung dili ka mutuo sa akong gisulti kanimo may tungod sa mga butang niining kalibutana, unsaon mo man pagtuo, kung sultihan ko ikaw mahitungod sa mga butang sa langit. Ug wala pa'y nakasaka sa langit, gawas ni atong nanaog gikan sa langit, ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, kung maghisgot kita kabahin og pariseyo, daghan kaayo kita og mahunawnaan nga mga kinaiya nila. Pananglitan, tigpakaaron ingnon, dili matinumanon, mutuman kunuhay sa mga balaod, apan gusto ra di ay sila nga daygon sa mga tao. Ang uban nga mga pariseyo, dili mutuo ni Jesus, ug daghan kaayo silag pangutana ngadto kaniya. Ngano gibuhat niya ang pag-ayo ug pagtabang sa mga tao panahon sa adlawng igpapahulay. Kining mga pariseyo mao kini ang nisalikway, nituis ug nilitag ni Jesus aron mapasanginlan siya ug adunay ikasumbong batok kaniya. Ang mga pariseyo usab usa sa mga responsibilidad nga gilansang si Jesus didto sa cross. Apan lahi ang atong nadungog karon mga igsuon. Adunay pariseyo nga miduol ni Jesus nga mao si Nicodemo. Wala siya miduol ni Jesus aron sa pagtuis o kaha paglitag ni Jesus, kundili gusto siya makahibalo. Nangutana si Nicodemo ni Jesus kay gusto siya makahibalo sa kamatuoran. Part sa Ebanghelyo, mingon si Nicodemo, unsaon man pagkahimo niini? Usa ka pangutana nga nagpadayag sa iyang pagpaubos sa iyang kaugalingon. Ug mitubag si Jesus, wala ka ba mahibalo niini nga inila ka man unta nga magtutudlo sa Israel? Sultihan ko ikaw, gisulti namo ang among nahibaluan ug nagmatuod kami sa among nakita, apan wala ninyo dawata ang among mensahe. Kung dili ka mutuo sa akong gisulti kanimo may tungod sa mga butang niining kalibutana, unsaon mo man pagtuo, konsultihan ko ikaw may tungod sa mga butang sa langit. Dinhi gipadayag nga wala gisaway ni Jesus si Nicodemo, kundili iyang gihatagan og sakto nga direksyon aron matubag ang iyang pangutana. Kay nasayod si Jesus nga open si Nicodemo sa iyang kinabuhi, kay gusto man siya makahibalo sa kamatuoran.
ug naangkon gayud ni Nicodemo ang kamatuoran sa dihang giisa si Jesus didto sa cross. Gani nahimo si Nicodemo nga sumusunod ni Kristo. Mga igsoon, unsa man ang mensahe nato niini karon? Simple lang, makabaton unta kita og pagtuo, paglaom, ug pagigugma ngadto sa Dios ug sa atong isigataw. Ug kining gugma ipadagayday usab kini nato ngadto sa kinaiyahan. Tinuod nga ang kinabuhi nato puno sa kasakit, kay naglawig man kita niining the valley of tears. To the point nga ang uban mo surrender na, dili na makaya nila ang mga unos sa kinabuhi. Apan karon, gipahinumduman kita nga moduol kita ni Jesus sama ni Nicodemo. Aron hatagan kita niya og saktong nga direksyon nga atong pag-aagian dinhi sa kalibutan. Pagtuo, paglaom ug pagigugma mo'y atong batunan mga igsuon, aron sa ingon niini maangkon nato ang kinabuhing walay katapusan. Amen. Daigon ka, Ginoo, Dios sa kagahuman. Sa imong kayo, angay kang pasalamatan. Luyog ang katawhan, amo mga pasidunggan, ug maghari ka namo, ang himaya mo. Kasamo halad ko, kalinaw mo, kalipay ko, pulo mo, sundon ko, ipakita ko. Daigon ka, Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagmahal sa iyang ngalan, alang usab sa pagkapuslan sa gibukiang santos sa simbahan. O Ginoo, pinaagi nining mga misteryo sa Pasko, magmalipayon unta kami kanunay. Ang walay hunong nga buhat sa pagtubos kanamo, mahimo untang hinungdan sa among kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Manaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mata. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nga na sa kinabuhing dayon. Ug alang sa iyang katawhan nablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo gud nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon, ug ang amo nga kinabuhi na banhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini uban sa kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo.
Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygo na naganhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos kayo dikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu or pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryos sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo, naghalad kami kanimo amahan ni pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among papa, ni Alberto mga bispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Ilabi na ang among gihandom nining santos nga misa karon. Mula umon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dana silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inhan nga ulay sa Dios, siyang bana nga si Senyor San Jose, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangtunan. Karon mag-ampo kita sa mahan atong gamiton ng mga pulong nga gitulo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo imong giharian, magtuman na imong pagbuot din sa yuta mayngon sa langit. Ang kalano namo sa matagad law ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylua kami sa mga sala, ngayon pasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo nagingon kasi mong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala kundi pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Ug karon atong ipakita ang atuang panaginig sa unay. Panagday. Nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mula na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Akto sa espirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuwa ko nga ikaw ana sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Kining santos nga kasaulugan sa among kaluwasan, makatabang unta ka namo niini kinabuhia, ug makapadangat ka namo sa kalipay nga tunhay. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo, ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa, dado nato ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Kalinaw ni Kristo, mukhang kaayos sa Ginoo, magauban diha ka nato, kadasi sa atong pagpuyo. Tanda magpasalamat sa grasya nga nagawa, isang yaw sa katawan, si Kristo atong dalan sa atong kaluwasan. Magpasalamat kanunay sa mga awit sa kalipay, ang kinabuhing malagaron, maoy ipakita ta karon.